kanimo nga kung mutuo ikaw, makita mo ang himaya sa Dios. Ang tanan mo ingon mutuo. Paghisgot sa Ginoo nga makita mo ang himaya sa Dios, naghisgot ning milagro. Naghisgot din nga kung ang tao may pagtuo, makakita siya mga katingalahang butang sa kinabuhi. Naghisgot kini nga kung mutuo ka sa Dios, ang mga imposibleng butang mahitabo sa imong kinabuhi. O kumbinsido ka, palagpagi ang Ginoo. Praise God. Busa, gikuha nila ang bato. O giyahat ni Jesus ang iyang mga mata sa kahitasan. O mingon siya, Amahan, nagapasalamat ako kanimo nga gipamatian mo ako nahibalo nga ikaw pagmatik ka nako sa kanunay apan gipamulong ko kini tungod sa panahon sa katawhan nga nag-alirong aron sila mutuo ang tanan ningon mutuo nga ikaw mao ang magpadala kanako ug sa nagasulti na siya niini siya misinggit sa matusog nga tingog kinagingon Lazaro duha na rin o ang namatay ni Dula, iyang mga kamot o ang mga tiil binugkusan o ang mga bindahi o ang iyang naon na putos sa panyo, si Jesus mingon kanila, batbari ninyo siya o palakta siya. Panalanginan sa Diyos ang pulong niya na atong gibasa. Igsoon, ang John chapter 11, wala ni siya nakapokus mahitungod sa mensahe sa patay. Nakapokus ang John chapter 11 sa mensahe sa tao nga dapat mutuo sa Diyos. Hallelujah. Ang Hebrews chapter 11, the same chapter 11, nagahisgot usab kini siya og kining pagtuo. Ug ang Bible nagsulti nga dili nimo pwede mapahimut-an ang Dios kung wala kay pagtuo. Dili malipay ang Dios. Mao kanang ang bersikulo 11, kapitulo 11 sa Juan, naghisgot ang 35 ug si Jesus mihila. Nganong mihila? Kaya ang Diyos dili malipay sa tao nga dili matinuohon. Ang Hebrews chapter 11 verse 1, unsa gani ang pagtuo? Ang pagtuo mao ang pagsalig sa mga butang wa pa nato makita. Ug ang pagsalig sa pagkaanak sa Dios nga siya makahimo sa mga butang. Hallelujah, sa paghatag sa mga butang nga imong ginapaabot. Maoy kasiguruhan sa mga butang nga imong ginapaabot. Kung dili mo rasa sa kabuntagon, ang Roma kapitulo 10, versikulo 17 naghisgot nga ang pagtuo mag-aabot sa atong madunggan. Faith comes by hearing. Gibalik-balik ang word nga hearing. By hearing and hearing by the word of God. Ang pagtuo kanus ada mag-abot sa dihang duna kay madunggan. Igday mo tapat, inapamati, gyud pag-ayo. Now, dunay pinulungan nga naghisgot that you do not test the resources of God until you try the impossible. Dili nimo masulayan ang tinubdan sa panalangin sa Dios hangtod nga sulayan nimo ang mga imposibleng butang sa kinabuhi. Amen ba? Praise God. Hallelujah. So, unsay gisulti diri sa Juan, kapitulo 11. Dunay gisulti diri sa versikulo 15. O tungod kaninyo ako nalipay na wala ako dito, aron mga panuo kamo. Dinhi, ninsugod si Marta o pakiglalis kang Hesus. Unsay buot ipasabot siya pakiglalis. Iyahang gi-blame si Jesus. Kay 1 month before nahitabo nga si Lazaro namatay,
Gidulid sila ni Jesus, unya gibalitaan nila si Ginoong Hesus nga, Ginoong Hesus, ang imong suod nga amigo si Lazaro nagsakit. Unya si Jesus, wala lamang siya nanubaling, nagpalayo-layo lang siya. Wala siya pagtagad sa balita nga iyang amigo nagdaot. Denong siya gisulti sa pulong sa Ginoo samtang nagpalayo si Jesus, wala madugay ang Bible nagsulti nga ang sakit makamatay. Di namatay yun si Lazaro. Ilays Milano. Dahil sa dihang nagkabalita si Marta o si Maria nga si Jesus taliabot sa dapit nga nahimutangan nga ilang gipuy-an, gisugat nila si Jesus. Hilak si Marta. Ningingon si Marta, Ginoong Jesus, kung dili ka palagunta, dili unta mamatay ang akong igsoon. Mura siya gibling, kung dili ka palagunta. Wala ni nakabalo si Maria nga si Jesus makahimo sa dagkong utang, pero wala niya gamita ang pagtuo. Nga ang pagtuo, bisan wala si Jesus makita sa mata apan niyang gahong presente sa tanang dapit. Unang si Jesus, wala siya ni response. Unsa giingon sa versikulo 15, ningingon siya pagsulti o tungod kaninyo, ako nalipay na wala ako dito. Aron managpanuo kamo. Sa ato pa, mauna na yung na siya pagpanahon nga ang imong pagtuo, imong ipakita sa niya makakita kag malisod ng mga butang. Hallelujah. Suod siya gisulti sa pulong sa Ginoo pag-abot sa versikulo 25. Dahil namatay naman yun si Lazaro anigatay. Ingon si Jesus sa 25, si Jesus mingon kaniya, ako ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Ang musalig kanako, bisan siya mamatay, mabuhi siya pag-usap. Ingon ang Bible ng tanan nga buhi nga nagasalig kanako, dili na gayon mamatay. Mutuo ba ikaw niini? Ang dimensyon ni Jesus, pag ingon niya dili mamatay, wala niya hisguti nga dili mamatay kining lawasan. Apan ang gihisgutan niya nga ang mutuo nako dili mamatay, ang kamatayon na iyang gisulti, dili ka makasinati o kasakit sama sa kasakit sa dunay taong mamatyan. Ang gitumpok ni Jesus niini nga kung mutuo ka kanako, walay kasakit nga muhari sa inyong kinabuhi. Mo na milingon siya ang tao, dili mamatay. Ang kamatayon ng dimensyon dili, dili ning lawasa. Apan ang dimensyon ni Christ, ang pagbatik sa kasakit sa panahon na mamatyan ka. Kisa may nakita ninyo nga namatyan, unya pwedeng katawa. Wala. Kasagaran, magyabaw, hilak, luong. Ngayon, bati sa hilabihan nga kagul tungod kay kamatyan. Diningon si Jesus, kung mutuo palang unta mo, kanauntang pagbatia, dili na ako'y maghahari sa inyong kinabuhi. Hallelujah. Dahil sunod nga punto pag-abot sa versikulo 27, ginon dili pagsulti apan diha kanilay nagingon, dili pa kini siya 27. Ingon siya dili, ug siya ningon kaniya, oo Ginoo, ako nagatuo nga ikaw maong Kristo, ang anak sa Dios nga moanhid sa kalibutan. Pag-abot sa versikulo 28, ug sa nagasulti na siya ni Inis, siya miadto siya gitawag si Maria nga iyang igsuon sa tagong gisultihan niya nga ningon niya ang magtutudlo o gipatawag ikaw niya sa pagkadungog niya ni Inis, siya midali pagtindog miadto kaniya ug si Jesus wala mahingabot sa malangay kung dili dito pa siya sa dapit diin gikasugat niya si Marta.
Unya ang mga Hudiyo nga dito sa balay uban kang Maria sa paglipay kaniya ilang pagkakita nga kaniya midali pagtindog ug bigula misunod kaniya nga nanagdahom nga moadto siya sa lubong aron sa paghilak didto. Mao ni iyang pagdahom nga si Jesus miadto lang ang purpose aron hilakan ang lubong ni Lazaro. O sa iyang paghiabot sa lapit diin dito si Jesus ug iyang nakita siya si Maria mihaba sa tilan ug mingon kaniya, Ginoo, kung dinhi pa ikaw dili unta mamatay ang akong igsuon. Sa 33 sa pagkakita ni Jesus kaniya nga naghilak ug ang mga Hudiyo nangabot uban kaniya nga naghilak usab siya miluom diha sa iyang espiritu ug nagtuon. Nganong miluom? Kabalo ba mo sa termino ang word ni miluom? Kanang tiyabaw ba nga utong nga halos dili mo ginhawa mo na miluom. Tulo laway pati sipon. Miluom. Hila na wa kay makapulong sa hilabihan nga kasako. Miluom. Unyang record sa Biblia sa 35 og si Jesus mihila. Kung imong istadihan ang whole chapter sa John chapter 11, wala ni si Jesus mihila tungod kay namatay siyang higala. Ang pinaka-context sa John chapter 11, mihila siya kay ang mga katawhan wala makakat-on sa pagsalig kaniya. Ako nasabtan, mauni, dunay tulong ka mga butang nga kung ang tao dili magkinabuhi sa pagtuo. Number 1, dili mawad-an og problema. Dili mawad-an og problema ang iyang kinabuhi. Ikaduha, kanunay gabos sa tanang panginahanglan. Sama sa kahintang ni Lazaro nga gibindahian nga dili siya pwede magkagawas. Makaliso. Dili siya gawas nun. Then ang ikatulo, ang pagkawalay pagtuo usa ka bugtong paagi nga ang Dios dili malipay sa imong kinabuhi. Muhilak si Ginoo Jesus. Pwede ba na mapahilak na ito ang Ginoo? Pwede. Sa dihang dili ka mutuo, nga ang butang nga iyang mahimo, wa ni mo tuuhi para sa imong kinabuhi. Pila na ito dili karong butang, hallelujah, gusto nga pinaagi sa pagtuo, makapot niya ang butang nga iyang gitinguha sa iyang kinabuhi. Hallelujah. Naaba din Nabalinhin nga pinaagi sa pagtuo, gusto nimo nga ang lisod nga mga butang buhaton sa Ginoo para sa imong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Atong palakpakan. Hallelujah. Batong pa ni Dilisma, faith is not a blindness in the dark, but a bolster of trust in the light of who God is. Unsay buot ipasabot sa Ginoo niini. Unsay buot ipasabot that faith that overcomes. Hallelujah. Gingon sa 40 atong gibasa kanina, nga kung siguro nimo sa versikulo 38, miloom si Jesus sa makaduha nga higayon. Hilak siya. Si Jesus mingon kanila, kuhaan ninyo ang bato. Si Marta, ang iyang igsuon sa minatay, mingon kaniya, Ginoo, baho na siya karon kay upat
hopeless. Wa ang iya kanunay nakita ang makita sa mata. Wala niya lantawa ang dili pwede mahimo sa tao, pwede niya himuon sa Dios. Minsulti na si Jesus, kuha ang bato. Ingon pa din siya, dili na Ginoo pwede. Bakot na. Upat na kaadlaw siyang tuwa na sunod sa lubnganan. Sumiin si Jesus nga ang dili pwede nga walay paglaom o ang mga butang na di na pwedeng mahimo ang tubag ni Jesus. Mingon siya, wala ba ako mag-ingon kanimo nga kung mutuo ikaw makita mo ang himaya sa Dios. Amen, amen.